Mubalor og 330 milyones pesos ang gisunog nga illegal nga droga sulod sa usa ka funeral parlor sa dakbayan sa Sugbo karong adlaw. Gipanguluhan sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Central Visayas, PDEA 7 o sa Philippine National Police PNP ang pagsunog sa mga illegal drugs nga nasakmit sa ilang sunod-sunod nga mga operasyon. Nalakip sa gisunog ang 47.8 ka kilo nga shabu, 2 ka kilo nga marijuana, 5 ka gramo sa cocaine, kapin 900 ka gramo sa ephedrine ug uban pang mga illegal drugs nga nasakmit sa mga bypass operation sa PDEA o PNP sa Central Visayas. Nagkanayon si Director Jigger Montaliana sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Region 7 nga ang mga nasakmit nga narcotics adunay gitakdang gidugayon sa pagkasunog. Period siya na dapat after ma-confiscate, ma-destroy. So realistically, di magito siya nato mahimo. So, in fact, ang mugastos supposedly dapat sa destruction is the accused. So, di mapot sila makabayad. So, ito yung one of the limitations sa ato na we have to go about na kailangan din natin magkaroon ng destruction. So, kami sa law enforcement agency, we would welcome yung support ng ating partners from the local government units, sa ating mga LGUs na who will help us para kumbaga ma-execute namin yung aming mandate up to the last part ng aming objective, which is to destroy nga yung drugs from the confiscation up to the destruction po ng dangerous drugs. Dugang pa ni Montaliana nga ning tuiga, mas minus ang ilang na-recover nga illegal drugs sa Central Visayas subay sa ilang mga operasyon kauban ng PNP. Samtang, adunay nagpadayon nga investigasyon ang kapulisan sa rehiyon kabahin sa mga kaso nga may kalabutan sa ginadili nga drogas. Based on record, we have 60,000 cases po ang region-wide. And we have 50 kilos dito lang po sa forensic unit natin na ongoing pa yung kaso na to be distruct after the case, the finality of decision of the court. And sa region-wide po, we have more than 100 kilos pa na still ongoing po yung kaso. That's the effort po of course of the PNP region. Samtang sa umaabot nga piniliay karong Oktubre 30, ang PDEA 7 dugang nga moderekta sa ilang mga paningkamot sa pagsulbad sa mga kalihukan nga may kalabutan sa illegal nga drogas. Naa na sila'y nadawat nga mga report nga dunay mga may kandidato nga gipasangin lang na lambigit sa operasyon sa illegal drugs apan kini gipaubos pa sa validation. The important part is yung validation. So we have reports, but yung importante din kasi yung validation Di man mawala na every time may election, the drug-related information would also come in. So continuous naman po ang ating validation with respect to the illegal drug parts ng ating election. So kasama naman po kami as part of the security sector family po ng briefing when it comes to the preparation ng ating security for the upcoming election. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV Cebu.